Hello mga ets, no? Karong adlaw ba kay grabe kayong issue sa office. Kabalo kita nandiri nga ako'y pinakagwapa. Wa jud, halos na nang laki mo chat na ko, mo email. Kay gwapa kay ko. Kung giabot akong kontra, magtigi gud mi. So karon mga FB friends, kung mo like mo, pasabot, ganahan mo sa ako If mo heart mo, ganahan mo sa akong competitor. Mauni siya, oh. Gwapa siya. Bayot. Kung magtigil sa akong tuhod, mas laisyo akong tuhod. At ikatawa na Erica, di ba ka gwapa? Sorry guys. So guys, malihog ko, please click like the button. Like the button. So basta, I-like ang button. i-like the button. So bisaya ba kay ganahan ka sa batones. So basta mga guys, kay bawd ko nga kamo ra gyud makaila kasi mas gwapa namo. Basta for one last chance. Di ba? Oy, dulit. Kagwapo ano? Si Erica, mura nagtabanog, gwapa sa layo. Ako, murag piso, gwapa kong padulaan. Kasi kataw na Erica, appeal ka sa choices. Sige ha, maghuwat ko sa mga comments o yung mga reaction below. Mwah!